RMN Report. Gikawat sa wapa mailhing suspetsado ang kapin usa ka ₱2,000 nga pesos nga kwarta nga gikan sa vault sa usa ka butika sa barangay Hagubiao, Mandaue City. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpama pa sa Mandaue City Police Office, ang kwarta gikuha gikan sa halin sa butika. Ang mga suspetsado tulo ka lalaking nagmaskara nadakpan sa CCTV footage samtang misud sa butika. Gisuwayan usab nilang gubon ang ATM nga naa sa sulod. Apan napakyas tungod sa ligon nga security features niini. Ang manager sa butika maoy nakadiskubre sa maong panghitabo. Nakit-an sa mga otoridad ang lungag sa bungbong padung sa bakanteng lote nga gituho ang giagian sa mga kawatan. Sumbong sa mga silingan, aduna sila nadungog ng mga kasika sa miagi mga adlaw. Giimbestigahan na karon ang dugang CCTV sa palibot ug tanang posibilidad lakip na ang pagkalambigid sa lokal nga grupo o posibleng inside job. Matod ni Villaro nga planado gyud ang maong pagpangawat ug misugyot siya nga lig-unon pa sa mga negosyante ang ilang seguridad. Dugang niini, why security guard ang maong butika. Kini si Idol Aiko, di kapugan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.